Sa unang pagbasa, pakita nga taliwala sa pag-oppress sa hari nga pagano, doon nagyoy grupos mga magtotoo, pinanguluhan ni Matatias o sa iyang mga anak, wa magpadala sa kahadlok, wa sad magpadala sa haylo. Una, kung di sila musugot, patyon sila. Nya kung musugot sila, tagaan sila og maayong pabor. Himuon silang mga higala sa hari. Si Matatias wa musugot, iya hinoong gipatay katong unang nihalad sa pagano nga paghalad atubangan nila, og hasta ang sinugo sa hari iyang gipatay. Linyay mong tupad na og patyon ka ay may mong palabihon, mahimo kang higala sa hari o patyon ka. Ikaw no, linyay mong tupad ba na kanang mahimo kang higala sa hari o patyon ka. Na ay may inyong pilion. O kamo ba papilion mo, patyon ka o himuon kang higala sa hari? Naawa na klaro. Ang ato sang nasod karon, murag pupariha ana nga sitwasyon. Dunay whistleblower nga lawyer, gipatay, ang bago pa lang, hapon tingit. May comment siya about sa mga ghost project dito sa ilang lugar, gipatay. Si Saldico, matod pa niya, di lang sa kumuuli kay patyon ra ba ko? Ana. Basta musupak kas hari. Yan, gitawag nga hari ni Saldico, mao si President Bongbong Marcos. So ang gusto sa hari, hindi pwedeng mabali. Ang tingali itong pagkasultihan. Lisod ay. Kana bang karon muhisgot gani ka nga i-appeal nimo sa anomalya sa atong korupsyon ang pangalan nga Martin Romualdez o Bongbong Marcos, ang ato dayo mga leader sa Senate, sa Congress, appeal na sa executive branch. Hala, dipinsa dayon, dipinsa. Pero muhisgot gani kag Duterte, hala, atake. Usa na lang roy safety nga wa na kayo ma-appeal sa eksena ang Dilawan. Butog asa na sila ni pabor karon. Matod pa nila, naniid rami. Naniid. Tulo man ni ka grupo ang nag-contest o kinsa gimudas atong nasod. Ang kang Duterte nga grupo, kang Marcos nga grupo, o kang Dilaw, kang Leni Robredo nga grupo. Ang karon sa atong sitwasyon aning mga flood control, kaning mga corruption, ang nagsigi og binayloay og mga pulong, ang kampo sa Duterte o kampo sa Marcos. Ang dirispikas kang tawag nilag Pinklawan, matod pa nila sa ilang gisulti, naniid rami. Si Jesus mihilak, nagtanaw siya sa syudad sa Jerusalem, ang syudad sa Israel. Ningon siya, kung nasayod ka pa lang, unsay paagi aron makabot nimo ang kalinaw, di gyud unta ka magantos. Wa ka aron mohilak si Jesus nagtan-aw sa Pilipinas. Kung nasayod ka pa lang unta Pilipinas, Katoliko man gyud kay mo nga country, 80% man gyud mo nga Kristiyanos. Nasayod ba mo nga ang Ginoo gusto gyud untang muluwas ninyo? Pero basig palabihon gid ninyo ang pagano
nga paghalad ug unsa may pagano nga paghalad mga igsoon kining simbaho na nato ang gahom nga tawhanon ug ang bahandi nga kalibutanon. Ngato bang simbahon ba? Gahom nga tawhanon ug bahandi nga kalibutanon. Unsa may gahom nga tawhanon dinhi sa Pilipinas, kanang maglingkod na ka sa mga posisyon sa gobyerno, gikan sa presidente hangtod barangay officials. Murag yung paminaw nato, hawd na kaita. Basta makalingkod ta anang gahuma. Nalimot na nga mga sulugoon di ay ang naglingkod diha. Ang tinuod nga gamhanan mao ang katawhan. Kay kita may nag-eleksyon para palingkuron sila. Ato man ang gahom ang gobyerno. Nya sila lang maoy ni manage, ato silang gihimong mga managers. Pananglitan SM City. Naamo na mga managers kinsa man gitinuod nga tag-iya diha. Kinsa tag-iya sa SM? No, pamilyang Henry C. Iyang korporasyon. Ang mga managers nga gipalingkod diha sa lain-laing gahom, do na bay katungod sa pagguba sa SM City. Ang baha ra gyud mo ay nakaguba sa SM Consolacion. O aman to, di man to siya manager. Pero ang manager, mga supervisors, bisan pagka ng tawgo nato og CEO, dili na makabasta-basta og himog desisyon nga makaguba or makapasira sa SM companies kung dili tugutan sa tag-iya. Karon ang atong pipila ka mga naglingkod sa gobyerno nagpatuyang na lang yung himog desisyon nga naguba nagyog maayo ang atong ekonomiya sa nasod, ang atong peace and order, ang atong morality, hasta pa ang atong mga infrastructures na naguba na. Nya dili sila moangkon atubangan sa ilang employers nga mao ang katawhan. Mo na nga nakaingon tingay ron si Kristo, kung nasayod pa lang mo unsay tinuod nga gikinahanglan alang sa kalinaw, sige mong pangandoy kalinaw, kauswagan sa Pilipinas, pero wa ninyo dawata ang pagbisita sa Ginoo. Kinsa man ang nagbisita nato nga Ginoo, hilingay mong tupad na nidawat kas Ginoo karon. Hingi ba ang kanang wa mulingi nidawat kas demonyo. Ina nidawat kas Ginoo karon. Dawat mo. Kinsa maning Ginoo, una siya mao ang kamatuoran. Kinsa ninyo dinhi ang mudawat gyud kamatuoran kanang di gyud mamakak taas ang kamot. Oh, tanawa, di ba? Na ay ni pataas pero ana ra kutob. Oh, kay nga naman wa man ay siguro moingon mo na depende. Kanang ana gyud, parang matatiyas ba? Barog gyud matatiyas, isa di gyud ko mousab sa akong desisyon. Bisan pag inyo ming patyon, bisan pag inyo ming himong higalab, dili gyud ko mousab bisag gamay sa balaod sa Ginoo. Ako ginang sundon. Ako ug ang akong mga anak. Gilibutan siya sa tanan nga musunod na sari. Kana kamatuoran, ang Ginoo kamatuoran. Karon ang atong mga leaders pamakak to the max. Apil na mi diri, mga pare, daghan sa namo, apil na ning nagwali tingali. Di lang tingali. Bakakon sad. Magsige na kitag pamakak, magubot gyud ta. Magubot gyud. Kinsa may nagtug-an ros tinuod? Si Sandro Marcos o si Amy Marcos? Kaya nag-away naman ni ron sila, nagbangi naman ilang opinion. Oh, kinsa maroy nagtug-as tinuod? Saldico o Amy Marcos o si Claire Castro? Kanang
Ang say tawagan na niya diha, nganing PCO, ang say tawagan na PCO, Presidential Communication Officer. Oh, ana. Nang tigpamakba ba nga tudog yun, dipinsa yun. Kinsa maroon nagtug-an tinuod o nagpuyo sa tinuod, ang Duterte group o ang Marcos group o ang Lini group. Kana. Ato ng pamalandungan. Kay kinsa nang nagpuyo sa kamatuoran, atong suportahan, matud pang matatias, kinsa ninyo dinhi ang gusto pang musunod sa Ginoo. Sunod mo nako o gibiyaan nila ang ilang mga balay o ilang kabtangan. Ang kamatuoran mga igsoon, muawhag gid nato pagbiya niining gahom nga tawhanon ug bahandi nga kalibutanon. Oh. Kay unsa may laing kamatuoran nga mga matay kita. Nilingay mong tupad. Inanadawat na nimo. Inanadawat na nimo, wa na ka magsigig inom og tambal. Wa na ka magsigig inom sa imong maintenance, nadawat na nimo. Tingka pa diroy mo inom sa tag maintenance, pero nadawat na ba nimo nga anytime mamatay gyud ka? Wa na ba ka kuyawi ana? Wa na ka kulbae? Gahapon upat ka minatay akong gimisahan. Ang una na kong gimisahan 43 anyos. Ang sunod na kong gimisahan 53 anyos. Ikatulo na kong gimisahan, 50 anyos. Ang ikaupat na kong gimisahan, 63 anyos. Unya ako, 62. Naanagyod ko sa bracket. Lisod na kayo ipabakak, nga dugay pa kong mamatay. Kay ang manghod nako 43, 50, 53, patay na. Wa to sila po sila, wa naghikog, nangasakit, ipang-atake. Niya ako, wa sa to sila maapil sa flash flood. Niya ako, naamon ko sa bracket. Gilingi ako no imong tupad ina, naasag ka sa bracket no. Kuha na kayo, kanang hilas na kaayo ba nga mo ingon pa ko dugay pa ko mamatay simba ko dawato na nato ang kamatuoran ay napagsigi dag kuan mo na kanang inyong mga extra nga kwarta ipalit na lang nagslot ayaw usiki kay ang slot nato mao ni makapahimo natong malinawon kay ang ikaduhang meaning ni Kristo service. Love and service. Nya kada nga atong slot, mao man na ang atong sacrifice, love, offering, and treasure in heaven. O di, igo kayo. Kristo gina. Pero imong tigomon kay ipaayo nimo sa balay nimo, o nya igon ra sa baha. Hangtod karon wa pa malimpyuhi gani. Ipalit ni mong sakyanan, tumpi-tumpion ras baha. Ipalit ni mong mga gadgets, lumsan ras baha, hasta imong refrigerator, wa na mo andar. Kaya nga no, igos baha. Ipalit ni mong computer, tabunan ras baha, hasta ATM machine, lumsan ras baha. Ayaw na eh. Palit na lang nag-slot. Nagi sakto. Total na naman kas bracket. Mamatay naman ta. Ayaw na lang pagsigig ko na. Mas nindot nang magbilin. Sama ni Matatias, nagbilin sila og buhat para kaayuhan sa ilang nasod nga magtotoo. O nagikinahanglan dos Pilipinas, ay na mo pagsig-away dia about anang kinsay mo lingkod, kinsay mo lingkod. Ang importante, kinsay mo alagad. Ang mualagad, di na kinahanglang mulingkod kag posisyon sa gobyerno, gikas presidente, ngari down sa barangay official, ug mualagad lang yun ka sa katawhan nga nagkinahanglan. Maunay gikinahanglan karon kay ang kang Kristo nga
kinabuhi sa pag-alagad. Matod pa niya, I came to serve, not to be served. Pag-alagad. Tilan gid nato. Presidente Marcos o mga kauban, mga legislators, mga judiciary, mga executive departments, gikan sa President National hangtod lokal, pangalagad mo, o kamusang nangalagad, pwede na mo mga matay. Kamong wa mga lagad, sige lag pangwarta, sige lag pasikat diha, pangalagad na mo. Kita sa ni asimbahan, mga lagad sabta. Giingnan ko ni Bishop Abit, gitawagan tika, wa man kamutubag. Na kung anong nitawag man kanako, Bishop, gusto unta kong muhangyo nimo nga adtua ang mga tao, giingna sila nga gusto kita ko muadto nila, pero wa lang gyud ko pa ka lugar kay daghan sa kong gibisita. Kay kadungog ko sa imong parokya, daghan kayong nadaot. Nako, mao bitaw Bishop, pero ako nang gituyok, siya bitaw sad ako. Ang imo kong gitawagan nga number, Bishop, naka-silent na kanunay. Text lang ko, nga i-text nimo nako, gusto ka mo tawag, ingna ko kay mutawag ko nimo kay permi ginang naka-silent kay di ko gusto madisturbo nga na ako gi ka istorya, nagmisa ko nya mukalit og disturbo ang tingog sa cellphone kay naabtay uban akong parishioner diha, kusog kay tingog ang cellphone ay. Ana ako di na lang ko, ana ko ba? Noon, wa pa maron mo simba hinoon katong kusog mo tingog ang cellphone. Ing siya, bitaw sad. Pero, kuan na, ing na ang mga tao nga, kuan gyud ni ara gyud ta. Ana, nako, mo Bishop, ang amo rong kuan dito Bishop, magkuan nami, kanang na, sige na mamig panghatag atong feeding, karon sugod na mig tabang og tukod og balay. Ingon siya, tagpila inyong budget, nako, 50 to 60,000 labor and materials. Mga kaabot na tingin mayroong mga napo or 12 kabalay ang among na tigom-tigom nga solicitation kadang among slat-slat. Ingon din siya, ing na lang niya kog magsugod na mo kay mo angkon sa kog tulo. Atong obispo ba mo angkog tulo, ambot di ba katuhambog pero pero murag mas bakakon man ko kaysa atong obispo, buhutan man kay atong obispo. Karon iyampo bitaw nato no, Bishop Abit no, ang atong bagong arsobispo. Kuan in town kay siya ning kamot yung maayo. Usa ka maalagaron kayo nga shepherd. Mao na salamat nga naa ning klasihas mga tao ba nga moalagad gyud. Ikatulo nga kana ganing presensyas Ginoo kining kasakit. Mutan-aw unta ta nga daghan na kaing nag-antos sa atong mga kaigsuonan nga Pilipinos. Ang aton tang mga church leaders o government leaders nga mao'y gitugyanan aning pag-manage aning gahom ug bahandi sa Pilipinas. Mutan-aw unta mo nga ang angay ninyong hatagan anang sana malita-malita nga kwarta. Purti man tong malitang kwarta atong pakita ni Saldico o gisulti ni Sergeant Gutisa nga kada puno malita ato tag 48 million. Ang angay hatagan ana dili ng Romualdez nga dako na kayog tiyan, dili sa totoang galingkod sa Malacañang o kanang naas DPWH o kanang naas mga dagkong opisina. Ang angayan ninyong hatagan ana og iapod-apod ang paghimog mga proyekto nga sustainable para sa livelihood aning mga nag-antos sa kakabos nga wa na gani ikatukod og balay, wa gani ikapaeskwela, wa gani ikahimog CR. Daghan kay nas ato, dili na to piyongon atong mata. Sige nung pasiugda anang na ang mga bisyo, naapay sugal, naapay mga sa panadihang gi-allowed nga mga immorality. Nga adto dito ang kwarta padong sama anang scatter uban pa tari sabong online o frontline anha man nun ipamasin anang sugal nga makapaut-ut man nagsamot kanang mga infrastructures, mga livelihood labi na gid sa agriculture, panguma,
ug uban pang mga sistema sa livelihood program nga sustainable sa mga tiguang, sa mga batanon ug sa mga bata. Gastuon to nimong malita-malitang kwarta nga niabot og 56 billion tugting dakuan ang ikahatag nga livelihood sa atong mga kaigsuonang kabus. Kay ang kabus mao na ang presensya sa Ginoo, matud pa ni Kristo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Atimana ang mga kabus, atimana ang mga bata, atimana ang mga masakiton, magmalinawon gyud ta. Pero sige lamog atiman ang nagkinsa ng senador, kinsa na dihang congressman, kinsa ng presidente, kinsa ng mayor, gobernador, kanay atong atimanon, mag-away ra na. Luoy kay dias ubos, kaming dias ubos, muramig sa sige ninyong away, da sige ninyong atras-atras, siging layog-layog diha sa inyong mga gahom, kami diri mo'y nangalata, inyo raming gisikad-sikaran, inyo raming giludan, inyo raming gitamak-tamakan. Di ba? Munang makaingon si Kristo, kung nasayod pa lang mo sa akong pagbisita, pasabot na ana ang akong presensya. I need truth. I need service. I need to love the poor. Ug mao na nay atong buhaton, mahapsay gining atong nasod. Magmalinawon ug magmalambuon. Hinaot ta mao nay dangatan. Mientras tanto, dinis atong simbahan, slat o sata. Sige, lingay mong tupad. Ing kanang gisulting father, masulbad na gina sa slat. Ina. Masulbad na gina sa slat. Ano?